Mga igsuon, ato na pud ni tubagon kining balik-balik nga pagpangatake sa mga protestante. Kay matud pa nila ang rosaryo iya kuno sa yawa. Ug ang uban moingon pud na iya sa pagano. Kay balik-balik kuno nga pagampo. Unya ilang gamiton ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 7. Abi ninyo mga igsuon, nakaingon man gud ni ana kining mga protestante tungod kay nangita sila og litra por litra nga mabasa sa Biblia nga rosaryo. Kay matud pa nila kung dili kuno mabasa sa Biblia, dili tuohan. Pero wala gyud kay mabasa sa Biblia nga ang rosaryo iya sa yawa. Wala sab kay mabasa sa Biblia nga ang pagano nagrosaryo. Timan-i mga igsuon, ang Biblia kinahanglan sabton. Lucas kapitulo 10 bersikulo 25 ngadto 26 ug Buhat kapitulo 15 bersikulo 27. Atong timan-an nga dili tanang balik-balik kapag ampo gidili sa Ginoo. Ang gisunod natong mga Katoliko mao ang pagkamaampuon sa atong Ginoo. Kay ang Ginoo nagbalik-balik sa pagampo sa samang mga pulong. Naa mabasa sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 39 ngadto 44. Ug ato usab gisunod ang mga anghel sa langit kay sila usab nagampo og balik-balik. Isaias kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto 3. Ug bisan gani ang mga Israelita nagampo man gani og balik-balik nga pagampo. Naa sa Salmo 136 bersikulo 1 ngadto 26. Atong basahon gani. Mubasa lang ta og pipila ka mga bersikulo. Pero kani nga pagampo balik-balik yun gikan sa bersikulo 1 hangtod 26. Paminawag tarong. Giingon din Salmo 136 bersikulo 1 ngadto 26. O pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya lamang ang nagbuhat og dagkong milagro. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang kaalam gibuhat niya ang kalangitan. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gibuhat niya ang yuta ibabaw sa ilalom nga tubig. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya mao'y nagbuhat sa adlaw ug sa bulan. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang adlaw magmando panahon sa adlaw. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang bulan ug kabituunan magmando sa kagabhion. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Hangtod gyud ngadto sa bersikulo 26. Gabalik-balik yun na nga pagampo. Kanang giingon nga ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Taas kaayo og balik-balik pag yun nga pagampo. Busa dili tinuod nga tanang balik-balik nga pagampo og gidili sa Ginoo. Tungod kay balik-balik man sab ang atong mga sala, kinahanglan balik-balik pud ang atong pagdebosyon aron atong malikayan ang naanda natong mga sala. Kung ang atong pagampo mahinungdanon, bisan pa og magbalik-balik, dili gyud kini ikasuko sa Dios. Busa mga igsuon kong Katoliko, pray the rosary every day. Kay matod pa ni Saint Jose Maria Escriva, the Holy Rosary is a powerful weapon. Use it with confidence and you'll be amazed at the results.
O Mary conceived without original sin, pray for us who have recourse to thee. God bless mga igsoon.